Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagua lang ko ninyo sa pangan nga Malia, 34 anyos, may live-in partner ug may duha ka mga anak. Kasamtangang nagpuyo mi karon sa Davao del Sur. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong mama sa Surigao. Kay kini laging way igong grado ang akong mama, maong ingon og sa nailad kini siya sa iyang igagaw nga usa ka pulis nga mao iyang giprindahan ining yutaa. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, nganong giprinda man nimo ang inyong yuta sa Surigao? Nga ni anahin unta nagtukod og bahay ining dili atong yuta. Ay, di mangkot ko ganahang mapuyo dito kay bukid kaayo. Habal-habal re pwedeng masakyan nato dito sa kalisod sa dan. Unya, ni abi sa si papa ni mo din magtrabaho isip mekaniko. Maong din na lang kita na muyo ug nagtinda-tinda na lang sabkog sari-sari store. Wa masab kay giwaldas na kong kwartas pagkaprindas among yuta ba? Kay mo biya ni gitukod nato ining atong bahay dinhi. Pilay pagkaprinda ini ma? 25,000. Mao ba? Oo, ang igagaw na kung sa kapulis ang midawat sprinda day. O karon, ilang gitamnan ang yuta og tanom-tanom sa mas tanom nga palakata. Kasayang adto masa. Unta, kitay nananom adto. Ay, kinsa masablagay mananom adto nga parehas man ris papa ninyo. Nga di interesado mo tikad adto kay labihang bukira. Oo. Ala, Oy, unsa ron ma? Mamamalya, si papa ninyo. Unsa? Pa! Ay, Ginoo ko. Nag-mild stroke na yung inyong amahan, Malya. Samantag kwarta ani ma. Ay, sa akong igagaw nga giprindahan ko sa Toyota sa Mindanao. Mahangyo ko niyang magpadugang kong 20 meals pagkaprinda sa Toyota sa Surigao, day. Aron dati kadugang sa bayrano nato dito sa ospital. Nahurot-hurot yun ang atong kwartas pagka-ospital ni Papa ninyong Malya. Bisan pag nakahangyo ko sa akong igagaw, nga dungagan ang pagkaprinda ko sa akong yuta. Mo abroad lang siguro ko ma. Ha? Wadto ko sa Qatar. Aron makabangon ta sa kalisod ug malukat nato ang yuta sa Surigao. Kamingaw sa dinis gawas sa nasod. Ngalayo ta sa mga mahal nato sa kinabuhi. Pero, antoson lang nako. Kansaon, pobre man. Gamay na lang ang kuwang. Og malukat ko na unya ang among yuta nga naprinda. Oh, ang ako isong lalaki. Hello, Kuya Ili. Malya, na may gipapirmahan ang igagaw tang pulis nga giprindahan sa yuta nilang mama na mo. Natong unong nga managsuon, ikaw na lang ang wakapirma. Ha? Unsa man nagipirmahan ninyo, Kuya? Recorded by X Thunder Gaming. Dito ko sa Qatar atol sa pagpinirmahay bahin sa among yuta nga naprinda. Gipapirma ming tanang anak og ako lang ang wa makapirma. 2018 nga nauli ko gikan sa Qatar. Naminyo ko og nakaanak.
Nawa ra sab sa akong huna-huna ang bahin sa among yuta. Year 2020, namatay ang akong papa sa heart attack. Unya, Wanas papa ninyo, Malia. Magunsa naman lang. maayo na lang gud ka balaka. Niya pa man ming imong mga anak ba? Niya sa inyong mga apo. Mga dili ka angay nga magguol-guol diha. Kay niya pa ming nagkinahanglan ug nagmahal nimo ma. Malia, nangayo dito og cellphone number si Auntie Beth nga asawa sa tong igagaw nga giprindahan ba ni mama sa tong yuta. Ha? Nga naman kuno kuya? Inomdom ka tong may gipirmahan ganimi nga wa ka kaapil og pirma bahin sa yuta nilang mama sa Surigao. Oo. Maayo kay gipahinumduman ko nimo anak kuya. Kay nga naman day ko no. Ikaw na lang lagi kunoy wa ka pirma. Papirmahon siguro ka. Ako kuya, dili gid ko magpatakag pirma. Mutanaw una ko kung unsa nang akong pirmahan. Na, kamera ba? Wara ba sa mi magbasa-basa atong pagpirma na mo? Kay, ningon tatong abogado nga, basaha o na ninyo. Usa mong pirma. Unya ang asawa sa atong igagaw, gikuha mang papel o wa na may pabasaha. Pasabot rami. Nga ang maong kasulatan bahin sa 200 square meters nga yuta nilang papag mama nga naprinda ngadto nila og 45,000. Mao nga nipirma na lang sa ming tanan apils mama. Kung papirmahon ko nila, kinahanglan gid ko makabasa una oy una ko pirma. Unsay numero nila o messenger sa asawa ni Uncle kuya? Kay magpa-send ko atong inyong gipirmahan. Ang akong partner medyo suhito bahin man sa yuta. Ako ning ipabasa daan o ipasusi. Sa akong pagsusi ining yuta basi yaning ilang gipadani mo nga kasulatan o waiver of rights di nakapirma ng imong mama o ang uban nimo mga igsoon gawas nimo. Dili man ni kay 200 square meters lang ning yuta Malia. Halos tulo man ni ka hektarya. Ha? Unsay tulo ka hektarya? Kini ang yuta di ay gigranti sa gobyerno o dar sa inyong mga apuhan under sa CLOA title, con Certificate of Land Ownership Awards. Ug mauning nasunod sa ibong mama ug sa uban niya mga igsoon. Ug sa akong nasiran, kining under CLOA nga yuta, dili ni pwede nga mawib ang yuta oy. Sa dili ni mo igsoon. Unya nang release na bayad ay ni og mga titulo under sa administrasyon karon sa atong bagong presidente. Ug sa akong hibaw-an, gipahold ang inyong titulo sa asawa sa inyong igagaw. Kay unay man ni siya. Kay naa man ni magtrabaho sa munisipyo. Unsa? Matod sa akong igagaw nga naprindahan sa akong mama sa among yuta, dako na kuno siya og gasto sa penalty sa yuta. 600k na kuno ang ilang nabayad sa bangko. Ug may nakasulti sab namo nga nabaligya na og 5M sa insik ang pikas bahin sa among yuta. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang yuta nga nasunod nilang mama under ni sa CLOA nga gi-award sa akong lolo. Tinuod ba kung under sa CLOA ang yuta? Dili ni ma-waive ang rights sa dili ni mo igsuon? Kay ang niangkon ini karon, mao naman ang akong igagaw. Ikaduhang pangutana. Year 2013, naprinda ni mama kining yutaa ngadto sa iyang igagaw og 45k nga ang gidakon 200 square meters lang ang naa sa kasulatan. Apan namong nahibaw-an nga ang gidakon ini hapit 3 hectares. Nailad ba sa akong igagaw ang akong mama? Ikatulong pangutana. Gipapirma sila si mama og ang akong mga igsuon og waiver of rights. Ako lang ang wa makapirma. Unsa may buti pasabot ana? Kung dili kuno kumupirma, himuon ra nilang 5 siblings bisag unom may kabuok man nagsuon. Pwede ba di ay na? Ikaupat nga pangutana.
Kung among mapamatud-an, nagiilad sa among igagaw si mama o ang among pamilya. May tulubagon ba ang among igagaw? Ilabi na kay nag-squat sila sa 3 hectares nga yuta, diin ang naa sa kasulatan nilang mama, 200 square meters lang. Kay sila naman karon ang nagpahimos ining yutaa. Ikalimang pangutana. Matod sa among igagaw, dako kuno sila og nabayran sa bangko aning yutaa sukad pa 2013. Mga 600k na kuno. Pero wa sila'y papeles nga ikapakita namo nga nagbayad sila. Tinuod ka ni? Ikaw no mo katapusang pangutana. Mabawi pa ba namo ning yutaa? Unsaon? Kay niadto mi ugdar, dili daw namo makuha ang among titulo kay gipahold sa among igagaw kay sila kuno ang actual occupant. May nakasulti ra ba namo nga gipamaneho ni sa asawa sa among igagaw kay naa kini magtrabaho sa munisipyo? Posible ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Malya. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ko ang partner ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ti nagyud nato ni Dugayon ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat. Mga suliran diri namo na ay hangyos Dr. Obra. Ya, kumplituhan lang inyong address o ang detalya sa istorya sa inyong sulat-suliran para mahatag ang kinabuhi sa atong scriptwriters o sa atong mga talents. Yes, no? So, ang kanipod mga suwat nato nga katong mga nakapadala na ayaw in taon mo pangluod kay daghan naman namong madawat suwat, di ba Dok? Unya, first come first serve lang yun ta, no? Pero ay lang yun, padayon og pagpaminaw please. Kay wata kabaw, no? Inyo na ang sunod, di ba guys? Si Carding dia sa Ramos Fruit Vendors Association, pero bigyan silang maminaw attorney. YC-Piat. YC-Piat, no? Naday ko igatubangan ding listahan na to ni sa mga taga Liluan. Yes. Oy, Liluan, Southern Southern Leyte. Leyte. Mayroon ako liluan sa mo. Live, love, liluan. Unta ko. Mga prasko. Aw. So, mga taga Southern Leyte nga Liluan, si Frido Mahinay, Bibi Mahinay, Henry Daytol, Bibi Daytol, Samson ug Angela Galano, Hiniga Villacorta ug si Nestor Coscos. Daghang kayong salamat Nestor Coscos sa imong pag-abi-abi namo diha sa imong beach resort nga Paraiso, no? Nindutan na Uy, lingaw wow. gyud taon ang ako mga bata dito sa imong beach resort. White Beach ning ilan ato ni da sa Liluan. Musuray ra gud niya taga to ato ni makalugar ta, no? Regards niyo na tanan niya, no? So ako nang idritso ni sa kabalian, no? Mga Saavedra, mga Buling family, si Rebecca ug si Joel, Braudilio Cuaris, Minin Entrada, ako din pa rin no? IB Umpok Ison ug si Justin Ranga, no? Diya sa kabalian ug Liluan area, Southern Leyte, no? Majong adlaw ninyong tanan diya, no? Yes. And letter sender karong adlaw. Ang atong letter sender si Malia, 34 years old. Taga-diin ba ni sa Malia? Puntulig. Taga Davao siya del Sur, attorney, no? Punto legal. Kabahin kini sa yuta sa iyang mama diha sa Surigao, no? Marajaw Karajaw diha sa Surigao. Amok bang priskong isda diha sa Tanggihan, no? Mga Mundaya family diha sa Puktoy, regards mong tanan diha, no? Yes. Unang pangutana, ang yuta nga nasunod nilang mama under ni sa CLOA. Unsa man ning CLOA ato ni? CLOA, no? CLOA nga gi-award sa akong lulo. Tinuod ba kung under sa CLOA ang yuta dili Yes. ni ma-waive ang right sa dili nimo igsuon kay ang niangkon ini karon mauna ang among ig-agaw. Certificate of Land Ownership Award Amo ang din na. pasabot ang Certificate CLOA. of Land
Land Ownership Award. No? nga gihatag na ngadto sa beneficiary, no? Unya ngadto sa beneficiary sa Department of Agrarian Reform. Kana siyang CLOA, title pud na siya, Dok. Nakabutang din ha ang pangan ngadto sa beneficiary nga sila nay tag-iya. Pero kanang CLOA na agyud nay nakabutang na restriction nga dili na nimo pwede ibaligya. Na ay ubang CLOA nga 5 years, na ay ubang CLOA nga 10 years. Unya kung mamatay ang tag-iya, panaog yun na ang paghatag ana ngadto sa sunod nga beneficiary. Di yun na pwede mo malabang, no? Kay ang gitawag na qualified beneficiaries kani man mga farmers, no? So ang mapasa ra gyud na siya kung pananglitan naa pa siya sa restrictive nga period by succession. Succession kung mamatay, going up, going down ramang yun ka. Okay, so ikaduhang pangutana. Year 2013 naprinda ni mama kining yuta ngadto sa iyang ig-agaw og 45,000 nga ang gidak-on 200 square meters lang ang naa sa kasulatan. Apan among nahibawan nga ang gidak-on ini hapit 3 ka hektarya. Nailad ba ang akong ig-agaw sa akong mama? Wala man pud kanang di actually di bayag mo na nimo pud prede baya nga iprinda ba no unya so dili gyud unta to allowed so nagpabiling gyud mo unta nga tag-iya unya kung 200 square meters ra ang inyuhang pagprinda, ang remaining ana kamo ra gihapon mo'y tag-iya. Pero like I said, di gyud to valid, no? Nga di po na pwede niya ma-foreclose ang kanang CLOA. Di po na sila pwedeng mahimong tag-iya. Anang yuta, di po na pwede mabalhin supposedly sa ilaha ang CLOA. Kay naagi na restriction, 5 og na po katuig or na po katuig yun na. Within that period, dili gyud na nimo pwede ibalhin og lain. Gawas kung namatay ang tag-iya, adto na siya mabalhin sa iyang mga taga-sunod, iyang anak. Sunod. Okay. So, ikatulong pangutana. Yes. Gipapirma sila si mama o ang akong mga igsuon sa waiver rights. Ako lang ang wala kapirma. Unsa may buot ipasabot ana. Kung dili kuno ko mupirma, himuon ra nilang 5 siblings bisag 6 mi ka magsuon. Pwede ba di ay na? Kada kung di nga mayon mo mag 5 siblings nga uno man gyud mo. Ma-execute mo dokumentong dili sakto unya baka unya manumpa mo kada kung perjury anang ingon ana falsification man na kay kibaw man gyud mong uno mo anong himuon man ninyong 5 kaklaro anang dili sakto ang inyong gibuhat di na nato ang ipangutana ug pwede ba kaklaro anang dili gyud pwede. And like I said, dili pud gyud pwede nga ibalhin. Waiver of rights ang pasabot ana nga nisugot ka nga ang imuhang katungod di na maimo. Meaning wa na kay katungod sa yuta. Kaya ang imong katungod kabahin sa ang imong katungod atong isuryan ani nga katungod nimo ang kabahin man sa yuta nga ikaw mo'y beneficiary sa katong imuhang papa nga naisuhan sa CLOA. Ang pasabot ana nga okay na ninyo nga dili na kamoy mo angkon anang yuta. Imo nang gitagana o gi paubaya ngadto sa imuhang ig-agaw. Waiver, gi-waive nimo wa na dili na ako nya sakto day na nga dili man na pwede ang ingon ana kay dili man pud na gyud sa balaod manalify ra gihapon ang inyong gibuhat ha. Okay. Sunod nga pangutana natin ni kung among mapamatudan nga giilad sa among ig-agaw si mama o ang among pamilya, may tulubagon ba ang among ig-agaw? Ilabi na kay nag-squat sila sa hapit 3 ka hektarya nga yuta diin ang naa sa kasulatan nilang mama 200 square meters lang. Sila naman karon ang nagpahimulos ining yuta. Kibaw mo ang ako yung suggestion ani no mo adto mo sa DAR mo kuha mo og abogado ipakita ng inyong kasulatan ug ang inyong dokumento aron mahan-ay ug pasabot sa abogado ang inyong katungod ug matan-aw pod niya kung unsa pod ang strength no unsa pod kakusog ug lig-on ang dokumento nga inyahang gikuptan ug ang dokumento nga inyuhang gikuptan kay like I said di manggod na ninyo pwede unta nga maprinda mabaligya mabalhin ang inyuhang rights ngadto sa laing tao nganuman kay kanang inyuhang katungod isip tag-iya gihatag ra pud unta nas balaod ninyo unya gitagaan na gani mo gyuta man inyo na noong gihatag sa lain unya klaro maning CLOA no nga dili ninyo pwede ibaligya og lain sulod sa 5 or napo ka tuig so tan-awon gyud na sa abogado so I suggest no nga you find a lawyer kay para matan-aw nato kung
unsaon pagbawi, I am very sure mabawi na. Of course, that's not to say nga kung utangan magani mo sa inyong igagaw or sa laing tao, kabahin anang yuta, need po ninyo bayran para masettle. Or at least mahusay na lang na ninyo nga kung pilay balor atong utang niya, maura po iyahang mahat inyong ma-share nga bahin sa iyaha. Dili pud ang tibuok tulok ektarya kay ubos ra pud kaayo to nga kantidad nga gihuwam, no? Vis-a-vis sa katong yuta nga ilang gikuha. Pamintaha po'y tawag ana. Okay. Yes. Sunod nga pangutana. Matod sa among igagaw, dako kuno sila og bayranan sa bangko aning yuta sukad 2013, mga 600,000 na kuno. Pero wala siya ay papilis nga ikapakita namo nga nagbayad sila. Tinuod ka ni? Away resibo, di tamtuo. 600,000. Anong abot og 600? Wa sa takabaw. Kung sa may ilang gibayran dito sa bangko, nga di man ginapod maprinda ng yuta kay Klowa man na. Wa may bangkong mudawat ana. Kay Klowa man. No? So, I don't know kung saan na ilang gihisgutan nga bangko, pero kung naam gani sila na bayran, like I said, kung kwaon ninyong yuta, kihanlan lagi pod ninyo bayran. Pero, muna, pakitanay sa tagresibo. So, muna ningon ko, pagkuha mong abogado para mahusay mo. Okay. Katapos ang pangutana. Mabawi pa namo ning yuta. Unsaon kay niadtong mi ug dar, dili daw namo makuha ang among titulo kay gipahold sa among igagaw kay sila kuno ang actual occupant. May nakasulti ra ba namo nga gimaniho ni sa asawa sa among igagaw kay naa ni nagtrabaho sa munisipyo. Posible ba? Posible sa gyud no nga kana, but I hope not, no, kay nagdako akong pagsalig nga ang kaning mga government offices na to di ni mapalit basta-basta ug nagtrabaho nig diniyos ug saktog makiangayon labi na kaning sa mga dar nga nagdeal sa ato ang mga farmers, no, ug mga farm workers nga maoy mission nila nga makaprotektar sa katungod sa ato ang mga saop, sa ato ang mga tenants. As to whether mabawi na ang yuta, that will depend on the circumstances, but I also think nga because nasud siya sa restriction nga gidili to nga maong transaction, posibleng pwede pagyud ninyo mabawi ug naka-hold man gani, tan-awon man na kinsay actual occupant o kinsa pud ang naa sa titulo. Kung kinsa tong naa sa titulo has the better title compared to the occupant. So ang katong occupant pwede itong mapapahawa kay wa man siya titulo. Mas dako wait, no, ang kanang angan nga naa sa title nga nakabutang dito sa Klowa. So I think dapat matumugdar, dapat mo ngita mo og abogado nga makatabang ninyo ani. Okay? Okay. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rini Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.